una Marso 8, no, ang kasaulugan sa kababayinan, no. Congratulations sa paghatag kaninyo dining dakong pagtagad, no, kay walay bisan usa kanato dinhi nga himugson in kalibutan kun dili binagayod sa mga inahan no dunay tawag diha sa kinabuhi sa pagmatuto sa mga anak, no. So sa tanan Women's Month man karon o International Celebration of Women, no? Congratulations ya kaninyo. Miyerkules nining ikaduhang semana sa Kwaresma, siguro dili tanan na hibalo ngano nga ang atong pagbasa gikuyog kining duha ang basahon gikan ni propeta Jeremias o sa ebanghelyo karon ni San Mateo diin atong nadungog gibasa nagpadulong na gayud si Jesus dito diin ikatugyan niya ang iyang kaugalingon sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod aron magpasakit o mamatay sa kamot sa mga tao. Siya mismo mo'y namulong niini. So kasayod na siyang daanon say nagapaabot diya sa unahan apan matod pa sa daghan kayong mga panulat ug mga pagbasa walay makahimo niini kung dili gayon niya kinasing-kasing ikatugyan ang iyang kaugalingon, no. Nganuman tingali sa atong kalibutanon nga mga panghunahuna panglantaw crazy, no, very pangyod, no, kaloko na, no? Sa mga Tagalog pa may kaloko na, alam mong mamatay ka diyan pupunta ka pa, no, alam mong delikado pupunta ka pa doon, no, apan ang pamaagi sa Ginoo dili man sama sa pamaagi sa tao, no? Sa reading ni San Juan, no, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan tungod niini gipadala niya ang iyang bugtong anak dili aron sa pagsilot kundi aron sa pagluwas apan ang iyang pamaagi sukwahi sa pamaagi sa tao o sa unsay iya nini nga kalibutan, unsay iya nga tawhanon nga mga pamaagi. Akong giingon again nga dili tanan nasayod nga ang first reading gikan sa basahon ni propeta Jeremias nganong gikuyog kining silang duha tungod kay maupod kini ang nahitabo ni propeta Jeremias. Actually naguna si Jeremias sa wala pa nga atong Ginoo, no, the martyrdom of Jeremias nga namatay usab sa edad nga 33. Ang propeta nga gisakit usab sa iyang kaugalingong katawhan ug namatay siya dito sa templo sa edad nga 33 by his own countrymen, iyang kaugalingon nga katawhan, no. Is a kind of foreshadowing kung unsay nagapaabot usab sa kinabuhi sa atong Ginoo nga mamatay sa edad nga 33 anyos, no. Both ang duha, Jeremias ug ang atong Ginoo, bisan pa man sa manindot nila nga buhat sa atong nadungog nga gibasa nining basahon ni propeta Jeremias, siya nagampo, Ginoo patalinhogi kining imong sulugoon, no. Ang tanan gibuhat ko apan nganong sakiton man ko nining mga tawhana. Ang tanan mga tinguha mao ang pagtabang ug pagluwas kanila nga mahaw-a sa kasalanan. Apan ngano nga naghimo man sila gahong, no, batok kanako. Nagtinguha man sila pagpatay batok kanako. Usama sila ga istorya diha sa atong Ginoong Hesukristo pod, no, ang mga panghitabo hangtod nga tugyan ang iyang kaugalingon
ngadto sa pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios. Sahay sa panglantaw nato moingon ta nga it's really just crazy decision, no? Nga hibaw na ka didto nga mamatay ka, hibaw na ka didto nga sakiton ka, ano mo padayon pa man gayud ikaw. But again, ang mga pamaagi sa Ginoo dili sama sa pamaagi sa tao. O bisan ko na dunay gimasabtan nato nga gamay nga tungod sa dakong gugma sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan ginatugyan ng iyang anak, still no, that remains a mystery. And every day as we celebrate this Eucharist, we proclaim as the mystery of faith. Atong gituuhan, atong gidawat, atong gisaligan kining tanan bisan kon tulog karon kaayo ang tanan nga mga panghitabo, no? Ang mensahe nga dugang nato nga mapamalandungan for anyone, no? Anyone who would like to follow or maningkamot diha sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, then we have to prepare to drink the same chalice and the same sacrifice of suffering and giving of oneself, no? Mao kini ang pinakauyokan nga mensahe nga maabot sa atong pagsabot, maabot sa atong pagpamalandong. Si bisan kinsa nga mosunod, no? Bisan kinsa nga maninguha diha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, andamon ang kaugalingon, ikakatugyan, bisan og nagkahulugan og pagantos, pagpasakit o kamatayon. Lisod nga masabtan tungod kay sahay sa kalibutanon natong panglantaw, lahi ang tinguha sa tao sa matagusa. Ihatag na nga example ka nato kining duha ka mga tinunan ni Jesus uban sa ilang inahan, no? Nga nagpadayag kung unsa ang ilang mga katuyuan. Tingali sugod pa sa sinugdanan sa ilang pagsunod kang Jesus, no? Duha sa mga anak ni Zebedeo nga pinagi sa ilang inahan, miadto kang Jesus o miingon nga palingkura kining akong mga anak diha sa imong tuo, sa imong wala kung maghari ka na. Panglantaw nga kalibutanon, panglantaw nga tawhanon nga wala masabti unsa gayod ang gipadayag, unsa gayod ang gitinguha sa atong Ginoo diha sa pagtuman niya sa kabubuton sa Dios nga Amahan. Andam nga mo alagad, andam nga mo tahan o mutugyan sa kaugalingon, andam nga magpaulipon sa tanan aron nga makahatag og husto nga pagpakahulugan diha sa pag-alagad, no? O tingali sa sinugdanan pod, sayop nga panglantaw, sayop nga hunahuna, but in the end nahatagan ra gihapon og pag-purify kining ilang mga intensyon. Ang labing importante, nagapabilin sila diha sa ilang pagsunod sa Ginoo, no? Gawas niya itong usa nga sa katapusan mibudhi gayud kang Jesus. Sa katapusan ang pangulo ang magtutudlo gitugyan sa kamot sa mga tao, pinaagi og pipila lamang nga ka kantidad nga salapi, no? Og nasayod kitang tanan kung kinsa ang akong buti pasabot. Nagtungad to na sa atong mga kasaulugan ining Kwaresma ngadto sa Semana Santa, masabtan nato ang kinatibuk ang drama diha sa pagpasakit, kamatayon o ngadto na sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Bisan kon tulog karon ang tanan, atong gidawat, atong gituuhan, atong gisaligan o gilauman nga kining tanan maghatag gayud og kabulahanan sa tao o sa kinatibuk-an sa katilingban. Ang buot mo alagad kinahanglan magpaubos sa iyang kaugalingon. Ang buot mo sunod diya sa kinabuhi sa tinunan, pagka sumusunod ni Kristo, andam nga moatubang usab sa tanang matang sa mga pagantos, pagpasakit ug bisan kamatayon.
apan kinabuhing walay katapusan nagapaabot diha sa unahan.